Hi guys, maadto na pud mi balik sa among gipangahoyan sa atong ona kay wala pud mi kahoy, nahurot na pud among kahoy karon. Og mao ni ang akong mga kauban na sila naguna na. Sila si Pranseng og si Dayan. Na hi mo Pranseng, hi Pranseng. Na. Balikan na mo ang among balik mi kahoy. Oy, balik mi pangahoy. Kay manilang sugbaag bulad, sugbaga. Law oy pud mi. Mo ni siya. Mo ni murang naog lasang. So. Kalasangan. Dili man po niyong lasang ni siya guys. Kada plain raman may karsada. Pero daghan lang jud kayong kahoy aring ibabaw na mo. Kay na may daghang manurok nga kahoy. Hapon na. Alas 5 na ang panahon karon oras. Sana si Pranseng lugos na ka. Kita sa among kiagian. Naka na. Adto na sa Pablo ka manguan ko. Ay malungas po niya kabukay. Ay na. Sige na yan. Sabakay mo ami dito. Namutol me og kana nga kahoy tuka manok. Tuka manok na. Dili di ay. Ambot usay nga na nga kahoy. Lagarawa ha itangi po ako. Let's go. Let's go. Let's go, let's go. Maglakaw na. Hindi makalakaw. Ano naman nagpapasay nga naka. Utama na usa. Sus babali idha mi sa mi aging simana. Papa man mahurot ang among kahoy kay daghan kayo. Naka nahurot naman pud among kinahoy guys. Ano yung mga kahoy na pud ni. Ano ko magkita mo lagi. Magkita lagi usa. Ang bukat mata? Oo. Ang dito. Usa ka mata. Ano po itong iyong tuon? Kining kauban na mo ang pangalan ani niya si Francisca. Senior na pud siya guys. Pero dili siya ilhan senior guys. Anya likod burag teenager. Dali na. Magbaka day. Ha? Agbaka ni mo? Tukaw sa naho. Ka, ta. Bon mo? Agmaes. Ibili sa nang sakwara. Magkuha sa amin sa among baka guys kay among gitugway sa kasagbutan. Nakalobi ah. Dagha pa kayong kahoy oh. Uy, giposo ka kita. Ay ipa ko lagi kay aron makakita ka mag kuan ka dito. Mag YouTube ka. Na ay. Ha? Baka ni abay diha mo tubag ana padung ko na anak ko. Asa magbaka ni mo day? Kuha ko. Baka ni abay na diha. Aman. Ano nagibutang? Laki mo yung bag abawa. Sige na sing. Di ka kita sa Pranseng ana. Ano kay nakahuyan? Ano pa daghan ato man? Ito ta kay urog sayon. Sige. Talag. Ari ra may mga may una ari ay. Kay di ko sa hot sa kare kumukha sa ko tanas ko dayan kag baka. Wala gi hot sa ko. Asa ko baka nimo? Tara ang baka. Tas ka. Atar ka. Mga ayo ta mig balanghoy. May tao. Amo palit. Kayong balanghoy guys oh. Nay tawo? Wa. Wala. Ambot asas Pablo. Ama kaagi. Ana agad para.
Wala mas Pablo. Nay tawa. Wa lagi. Na blanghoy oh. Yellow ni nga blanghoy. Ya, blanghoy. Una day ano nagad kahoy. Saka lagi layo ba gani? Ang sako. Tara. Mais oh. Talaubon. Wala lang nang gayo lang mais guys. Dili lang gayo lami. Na kuan sa init. Tada na sako be. Ka. Tani latas. Tage. Latas are. Dito. Dito sa aming langsod. May balay kami nga gamay. Ay kanta-kanta kuno ta day. Nananang dito. Si nanay raog si tatay biyag. Yang Trabaho. kamera ko pot. Manguhalan og bagakay. Eh, Gamon og nego pabayroan human. hara, duha kanta. Among gipangahoy, kahoy lang isugnod og ginuman. Wala kami isugnod, manguha na lang kami og kahoy. Ay, Jen, mangahoy sa mi-ari niya kaya wala mi isuda. Man mi isugnod. Kisa Jen. Bahala ko'y bugas, tani, Kisa Jen. sugnod. Ay, marami. Daghan kayong kahoy guys, oh. Kinadaghan na yung kahoy. Mahal kayong kahoy. Kaya mangahoy na lamang tani. Bitaw. Mga hoy na lang. Kay Dili na lang magtinapulan kay kung magsaligtag sa tindahan, ayaw lagdaghan tag kwarta. Kay kwarta. kana sing lami na. Lami ra ba nang lami ra ba kahoy na bayabas oh kay init og kuan. Init og Init og ulan. Ianggot ang kanan. Diyos sa layong bukid. May payag kami nga gamay. Kami ay nagpuyo dito. Hala. Si nanay ragdog si tatay. Ang among trabaho. Ano ba yan? Halang og bagata. Ganun og ilong agong ag. Kaya araw na mangita na lang kami og ipares og sanon. Mangutang na lang ni tawon. Apilan og tuba. Tuba. sa tenda. Nakikurat. Wala man pa utang. Kaya utang. Wala pa kabay. Bawal ang utang. Wala pa kabayan. Sila mo sugot utangon. Gayno mo kamo. Nalaman ko Hoy, ani. gayno mo kamo ila ni kuan? Tasya. Ha? Inom sila ah. Si Tasya. Wala po kung hunang inom ko. Wala po. Ha. Pag abot na ko ito, isa na kong tuba. Kaya tuba kung inon ba? O may tuba god? Kaya may tuba. Ingon na si Tasya ko si bulsa. Kung area kong bulsito ko, may palitag ko lapo. Kung manaldal, magkatasya. Ingon na kong danihon. Ana-ana, hindahan ako ba? Sige ba? O sige. Kung nga tuon me, kung nga sa kwarta, wala naman ko lai. Ano ko isayaan ni ko. Ano ko sa pag-una ang kuhan kulapo. Sinangin mi kulapo, wala mahurot ka dito, sobra oh. Wahor. Wahor ta. Ano kadaghan na. Mano man yung ta? Ito dito, yung dito kasaginag ko. Ato siya, katang yung nun ba, dis balay. Nangita ko niya, wa man siya dis balay nila. Wala ko ato, saka bubog na po muna. Kuha saka ko, ano ito bubog eh. Ito bubog. Tasya, may. Katuyan ba to? Ayan to. Lami ito to siya. Saan? Katong usa. Ayan ay gahi. Ay, bugat na. Kato mang. Kana ni ano na na, murag tugas. Walay bugas.
Di putuon na imo sing. Putuan na ba? Di na, wala ko. Dapat sa ako duha ka buok. Na, lumuha mo na. Ay, mo, gidanhan ganito. No, nagpagputo na. Ay, pagputo na ako. Yan, ganun nyo. Yan. Ako putuon din. Gamay. Ikaw na po diya dahil mag-anday. Ang among trabaho manguhara o kahoy. Mas Pablo eh. At lang ka ayaw. Yung hingaw sa Pablo. Mukhaan ba ka pa sa Marina? Wala ron. Lami si Pablo kay way bahayat. Pagdalang eh, bahala. Kana ba? Lami na yan. Bahala gamay. Lami na siga. Basta na kasugnod. Ang kasugnod, ang sila kalang agan. Di ay nanganda mga kasabay ko mo. Nag-iunta. Ya. Magsugnod na na. Mao maganda man ka nga ikaw man usa ka. Ikaw ra ka usa birthday mo. Painit lang gud ka kay. Ano na nay. Ni kang pilit ilabike oh. Wala na, utana ko gahapon. Asa may pilit di ay? Ato iya ka nung gidas tigdilaran. Tanto kayo nga sa kawa ko nung halin. Nari problema ganito ani globe sa globe ani. Ay, nai nagkakalubi. Ay, mo globe ay nagkakalubihan. Maharaban ng lugar sa ila ng ubuok. Okay, no pistasya nga. Kung gabi dito, sa kabuok, dako, na, bari sila pulipog, kasi pulipog dito. Chef Lipog. Kada bang gagmin, lubi, gagmatoy. Dauban dyan eh, paka-paka dyan eh. Dako man na yan. Muko ka, kaubo. Ayan, dako. Patay dahil na. Ay pagkaluoy kang pransing kahoy, burag sa uwak. Asag baka din mo. No. Nanay daghang sagba sa daghang sagbot na no. Kana kayo sagbot. Abay nga, baka? Oh, naman ano? Gadoor ah. Wala gina mga anak ng bata ni abay. Magpupanon ang anak. Nanganak din na. Magpupaman ang anak. Nasa mga anak na. Ano na? Na anak di ay? Nanganak na. Ano pupulit ko wala kang kuan. Hindi po na sila si Paulina diyang bata no, bache. Gibuin na siya ano yan. Burot padaan di kada stress. Sari sa basta pod kadaog pod. Daw po siya. Sari pa na hurot na god. Di pa po sa huspa kahubot po siya. Sa only girl. Kare ako ah. Yan. Kare. Oh, balik ang pula siya. Eh, erang atulog kayo. Alam nga giling okay. Gamay kaayon sa labot ano. Ay pagkadaghan sa lang kahoy. Lami kayo oh. Uga. Oh, tapos si Francing oh, uga. Nahoy taw ning nging balo kay iba na mga hoy. Ay nang Francing. Oh, ngita pa kagbana. Ay na, samok-samok. Mo sa kong utik ba? Wa mo eh. Di pud na di pud ay magtubi sa gitan so ito. Kay. May igon na likod di Francing. Klasihan man. Kasi among overnight siguro. Ya, kanu sa bunas lang. Gitar. Kita dai. Mag-overnight tingali. Kita dai. Mag-overnight. Kani sila ni nang Francing mato na. Kita wad. Oh, kay sila mga suki na sila mga ramanta. Kita dai. Birthday ni Kuan, anak ni akong Lina, anak ni Lina. Paulina. Lina bang ide. Oh, ano na si Lina? Ay daghan ay sila. Daghan may kayo kahoy oh. Sas. Among kahoy. Di, marami na impong niya, di maligo ligo kay di ganahan na.
Tinga naman ako ana sa picture ga. Pusing-pusing. Isa man. Ikaw. Ang man ako pusing. Ya adi ko muuban. Pagdalhon gani muuban, ando dito. Wa pa ta mo pangaligo. Di, kung sabit enjoy. Ato mga una pa man to. Nya bit enjoy mga po na. Lagi. Gani ko maligo to guys, ako ba atong birthday anak Elmalin. Uban ko ka ayaw pag Guys, ianami sa among tig-suki nga tig-kahoyan. Kan kadtong kahoy aning kalasangan mga pinutol-putol guys kay magbaol-baol man yung mga tao dire. Hinloan nila pero ang kahoy ipanghatag ra pud nila. Mo ni among gikuha gyud ang kahoy kasayang. Morning kahoy ni mo na present. Nauso. Ay wa kataw idi ha kay maulo ko. O dara imuhan ni. Mo ni mo barog. Hi sing, hi sing. Hi. Hi. Hi hi, ali gumbay. Hi. Hey, sali. Ay, pobreng nangitag. Bana. Lagay. Ay, oh. Ay, pagkala ay. Gani man ay na. Mong nagkahintang. Wala kami kauban kay bagong namin nga dalaga. Ang laki nanguhos kahoy. Kay wala may mga. Busog siya. Sarag baka na mo oh. Kana. Buawiyag na. Dali na. Uy. Ingkaon pa oh. Wala ako sa paunhon ako ray dana. Ang among baka. Laka na. Ihato sa nauna ka. Waton ka na mo be. Sige na. Sige na. Kana. Buo naman yan. Probiyag naman. Direct ko ma. Di ko magda. Tara. Tara. Let's go. Let's go. Kanya na ma. Let's go. Basta ko magda ko. Ay, di ko kadaog oy. Butang sana to, butang sana na. Butang sana. Kay, butang sana kay babalik ra sila yan. Ibutang sana. Daliyangan Di ko kadaog na eh. Ayaw ko na. Na, sorry ha. Hina. Oh, then na mo ni kahoy da. Di Francing dala niya. Nya aga mo ah. To ana gidani. Dayan. Sa kanay baka. Ang kanta pa. Ano na baka? Lah baka makabot man sila ani. Dali rin. Subuti ba abda ta ng baka da? Dali na. Ari ta aki ari. Uyod na. Bakay. Ari sing. May bakakak pe, bakakak. Uy, ginawa ko. Ari sing. Dan oh na. Taon na ka. Dali na. Taon na sing. Tanaw baka. Uli nami. Uli nami. Nangita, nagdala may kahoy. Oh, dara. Hinay. Tawag na si. Hinay sing. Pwede gaya na. Are, oh. Ato. Hinay. Kuob. Ang among mangga oh. Dako na ang among mangga. Mao ni among gikuha ang mga bunga sa niagi. Oh, dai mangga na mo oh, dako na daghan. Daghan sa kayo ni siya bunga. Mag-usa ka? Ali, panawari ma. Ha? Sana. Kana subaya kana puro. Oh, subaya ng poste. Naidara na. Saka magpainom sa baka.
Paimunon sa namo ang among balaka. Buaw naman siya yan. Ang among baka nagkaon og nag-inom sige sagulan og Ultra Pack. Anak niya. Buaw na siya, tanawa. Okay. Buog. Mabusog. Kurang tao. Apa di ay? Ano mang gusto niyo? Nang ariyo sa mga ganina. Hurot na niya? Ga Ultra Pack brag baboy. Pila pa ni kabuan? Punta. Ang hurot din niya, no? Hanad siya kayo. Nangita na siya ni Dayan. Ang hurot din niya. Gasinan? Hurot din. Hurot pa. Very good. Tilok din niya. Patuloy ang gila rin mo ba? At itong itanaw dyan to. Dawa. Murag baboy. Like a pig. Buduhan ka ma. Ito ka ma. Buduhan ka. Ito pa ka. Buutan kayo ni nga baka. Kinabuutanan. Anad. Hurot na. Hurot na niya. Nako na kaya yung baka. Sayang. Ano pa yung sayang? Napam, ubos. Abot kami guys sa among balay. Gikan may nangahoy. See you next vlog. Bye-bye.